Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong ipangaliya sa atong Ginoo pinaagi sa atong patron Santiago Apostol ang kalinaw kahusay sa katawhan sa tibuok kalibutan nga unta ang pagtulunan nga Dios noon mao'y mohari sa atong mga kasing-kasing ug gunahuna labi na gid sa atong mga leaders, ang ato sang mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit sa atong mga raffle tickets para sa atong fundraising. Padayon untang panalanginan sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga may anhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagluwas ug nagsagop kanamo, patalinghogi nga mapuangoron ang mga anak sa imong gugma aron kami nga nagtuo kang Kristo makadawat unta sa tinuod nga kagawasan ug sa kabilin nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang nag-anam o kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga Hodeo ug ang mga Hodeo nga Grego og pinulungan. Ang mga Hodeo nga Grego og pinulungan niingon nga ang ilang mga byuda wala katagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan, dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam ug amo silang tugyana niining buluhatuna. Niining paagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles, busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parminas ug si Nicolas taga Antioquia nga dili Hodeo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hodeo. Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an didto sa Jerusalem nag-anam og daghan kayo mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ginoo, ipabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Lukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig, angay sa matarong. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, uban sa lira nga may napulo ka kuldas. Awita ang iyang kadayganan. Ginoo, ipabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong. Sa kaayo sa Ginoo, puno ang yuta. Ginoo, ipabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gasudong kanila nga mahadlokon kaniya, kanila nga naglaom sa iyang kaayo, aron luwason sila niya sa kamatayon, og ampingan sila bisan pa sa gutom. Ginoo, ipabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkasaumsum na, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an ug nanakay ug sakayan, unya nanabuk balik sa Capernaum. Apan nagabii na lamang, wala gihapon mahiapas kanila sa Hesus. Niadtong higayuna, nagbalod pag-ayo tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakagaod nag 5 o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Hesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan ug nangalisang sila. Si Hesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Nalipay sila nga mipasakay kaniya ug diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang
gipadulngan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining atong kinabuhi, mura ni siya og nagsakay og sakayan or barko niya naglawig sa dagat. Mura sa tag nagsakay og eroplano, naglupad diha sa hangin. Ang barko o sakayan pwedeng malunod kung ang hangin or ang tubig kutaon sa hangin, magbagyo. Ang eroplano sad pwedeng mahog, labi na gyud madaot ang iyang saan madaot? Ang iyang makina, di na mo andar. Wa gyud tay kapanggunitan kana diha sa hangin ba? Mag-imagine bitaw ko kana maglupad eroplano ba nako sus kaniron og mukalit ni kayo ni ang pako ani na amdang makina nako. Di kita kapanggunit arang-arang din ni aning pangpang kana maligid kas pangpang kay ug naay mga kahoy-kahoy maka posible mang makapanggunit ka. Pero hangin ya mga 30,000, 35,000 ang feet ang gitason. Murag makaingon ta wa na niya. Mao sa nas dagat, anha ka ng lapad kayong dagat, nya naguba imong barko, kusog pa kayong bahod. Na makaingon jud ka, lamyon jud ta ning dagatan. Mao sa na ang atong panaw dinis kalibutan na ay panag-away, kagubot. Una diri sa atong unang pagbasa, nagkagubot ang nagsunod sa Ginoo, nag-away. Sa una pagiday na no, bisan pa sa panahong Kristo gyud ba nga bag-o pa siya ang nagsunod, nag-anam og kadaghan, nag-away. Di ba? Mao sa ni mahitabo dinhi sa ato no. Di ko na ba sa inyong mga kapilya way nag-away dia, labi na panahon na pista. Oh, dagan. Kita din maligya man tag raffle ticket o kay nag-away. Wa pa kay mo say namalit. Gamay pa maghalin. Pero oy, kusog kay nang panag-away, grabe kay tanan. Basta naa simbahan o bisag unsang pundo ka, parehasad karon nagkadaghan ang ato mga politician sa away. Naagi nang away. Unya, kaning away, matud pang Kristo, kung ang usa ka pamnimalay o usa ka gingharian o usa ka nasod, mag-unay gay nag-away, malusno gina, pasabot, dili makaabot sa iyang pangandoy, sa iyang purpose. Nganong nanimba man ta, nganong nagtukod magsimbahan si Kristo, unsa may tumong, aron ta maluwas, aron ta padung ta sa pagkaway sala. Unya kay nag-away man. Porting sala. Giling niya imong tupad na wa jud ka kapanglibak karong si manaha. Ina ba? Ina sige mo jud kag simba kada buntag, wa jud ka kapanglibak. Why? Otro ta na malibak kon gana. Samot na nang way simba-simba. Na samot na. Unya, makaabot ka ta sa atong destinasyon nga mao ang langit. Patay. Muna, ang solusyon di ay aron ta makaabot gyud didto, kinahanglan musakay kuyog nato sa sakayan si Jesus, si Kristo. Siya ang manluluwas. Pasakya siya. Lain na sang lingi si mong tupad na nagsakay na mo ni Kristo. Na nagsakay mo ron. Oy, basin ang yawa mo ni sakay, kana ra bang yawa nol? Ang kana si Kristo, kinahanglan nimo siya imbitaron. Aron mo sakay kanang yawa, mo ilog.
Musaliot-ot yun na, bisag mo pa ng iwakli. Kanang may ka otokso, layuan mo ako. Sa lami na nung kain tokso, anak. Palamihan nung nagmaayos yawa. Kaya gusto gina siya musakay, bisag di pa na imo imbitaron. Murag og sa kumbira pa na, murag na siya gate crosser by tawag, anak. Oh. Kana bang magpalayo gid ba panahos misa? Dol-dol mo diri oy. Anong layo mo kay mo diha? Nya ni sud pag misa gadagan. Mura jud giilogan sa Ginoo. Wa to'y labot sa kong umili. Mo na trabaho sa Sister Lua. O imo ginampasiplatan. Total siguro naman ang imong pultahan diha na di na masudlan. Imo gina silang doldoolon kay naman gyud bag-ong manimba dinhi nga wa pa kay bawas ato bang pamaagi ba. Kanino makaraan hapit naman sa ni mga matay so kay bawo na kay ni sa atong kuan dinhi pamaagi. Ang pangutana karon unsaon man nato para siguro gid ta nga si Kristo musakay sa atong sakayan. Unsaon man? Ang solusyon naarasad sa atong unang pagbasa ug sa ato sang ebanghelyo. Una, sa dihang nag-away na, nagpasabot na to nga unsa man nisakay na ang yawa. Og unsa may gibuhat sa mga leaders nga mao ang mga apostoles, ingon sila dili maayo nga kita mo'y magsigig atiman aning pagsigig apod-apod kaya ang ilang giawayan nato ang kanimang pagbahin-bahin sa mga pagkaon. In short, material benefits. Kanang kwarta ba? Mao maginay sagad awayan, di ba? Kanang magpista adto man gina, wa man to nimo girimit nga para ay man tong imong ticket. Mga inana ba, wa marimit, away dayon. Imo man tong gidispal ko. So, kanag yung kwarta, ang pag-apod-apod. Unsa may giawayan ron sa ato mga politicians? Kwarta yun. Unsa may giawayan sa managsilingan? Yuta, kural, kanal. Pero mo, gyapon, kwarta, gyapon na. Kwarta. Mao nang niingon ang mga apostoles, dili mahimo nga magsigi na lamig atiman aning pag-apod-apod unya dili ansa ato ning basahon na dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. So kining pagwali sa pulong sa Dios mao ni ang unang buhato nato para mo sakay ang Ginoo sa atong sakayan. Kay ubanan ginas Ginoo ang magsasangyaw sa pulong sa Dios. Muna ikaw asawa, gusto ka nga ang Ginoo mukuyog nimo sa imong paghandle sa imong bana nga animal kay batasan? Or vice versa, ikaw bana gusto ka nga mukuyog ang Ginoo nimo aron mahimo kang epektibong bana anang imong asawa nga yawanon kay batasan? Or kamo ba kang mga anak gusto mo nga ang inyong ginikanan nga mga buangon kayog batasan luos lagyaw-yaw pangasaba mukuyog ang Ginoo ninyo or ginikanan ba nga ris mga anak etc. etc. Unsa may buhaton? Atong puy-an ang pulong sa Dios. Atong iwali sa pulong o sa buhat ang pulong sa Dios. Pananglitan ron imong bana magsigig sugal or magsigig cellphone nya ikaw asawa naguol na kay ka kay wa na mo'y bugas. Unsa may imong buhaton? Magyaw-yaw ka. Magsigig kag sumbat anang imong bana, ikaw anak magsigig anak. Unsa man ang pulong nga? Pulong na sa Dios o pulong siyawa?
O ayaw na gamita. Sa may pulong sa Dios na imong mayong gamiton anang imong bana nga hutdon yung sugal o suyop ang inyong kwarta. Unsa man? Dudong-dudong kap tamparoson. Tamparoson. Ay, ang pulong sa Ginoo epektibo kayo diha kanang ningon siya nga kalimti ang imong kaugalingon, pasana ang imong cross ug sunod kanako. So ayaw na paghuna-huna nga mukaon pa ka kay wa na say pagkaon. O niya antos lang nga wa kay kaon. Hangtod maabutan ka sa imong bana nga luspad na kay kagnaong. O niya di nakakabangon hastang imong mga anak din akabangon kay wa nay kaon. Upat na kaadlaw moingon ang bana, wa di mo maglungag day. Moingon ikaw wa gyud malungag dong kay upat na kaadlaw wa gyud tay bugas. Nga wa man tay bugas. Wa man kay giintrigo gasalig raman gid minimo. Mahinomdom ding bana nga pila ka tira sa suyop ang iyang or pila ka longnik nga naway longnik anang kulapong. O ana kana bakang red horse anduay o mahinomdom dayon siya o matauhan ba mangita siya paagi nga makatabang sa inyong kahimtang. Mahimo na siyang responsable. Ngay kasunod anang adlaw, sunod niyang sweldo, moingon na siya, di ko ni gastuon, kay makuyapan na sa tong akong basawag, akong mga anak. Makahuna-huna na siya ba? Pasabot ang imong pag-antos o ang imong pag huna-huna sa imong kaugalingon, maoy nakahatag niya og pagtulunan. Mao na gibuhat sa mga apostoles. Ang sunod, ang pag-ampo. Ningon sa diri sila nga dili pwede nga ang atong pag-ampo masakripisyo sa siging atiman anang kwarta. Di ba daghan kay ninyo nga dili na makaampo tungod sa kwarta? Pangitag kwarta tungod sa trabaho? Apil naming mga pari, di na may kaampo kay sigig yung pangitag hain ng kolektahonon. Oy, o magsige na lang tag-focus anang kwarta, wa na'y ampo-ampo. Ang pamilya, di nakarosaryo as family, di na makasimba as family, di na makadebosyon og mga santos as family, di na gani mo kahimo, ana, wa na'y pag-ampo ka ng inyong pamilya, di gina mo abot sa iyang destinasyon. Nga naa ang kalampusan o kabalaan sa kada membro sa inyong pamilya. Malusno gina muna ampo gyud ay pagsigatiman anang kwarta biyae gid ng kwarta kanang cellphone kwarta mangyapon na sigig tan-aw sa cellphone sigig tan-aw sa computer wa nay rosaryo wa nay simba-simba usahay kay hapit din asad mga tug nilingay mong tupad na magsigi na kita rosaryo ha. Ina ba? Magsigi na kita rosaryo. Lingi mo ba? Nga, di man mo manlingi. Onya, kung kamo nagsigi na sad mo rosaryo sa inyong balay, pangimbitar mo sa inyong silingan. Pangimbitar ba? Magrosaryo kita kay ug sige lang daytag pangwarta ang Ginoo dili mo sakay, dili mo kuyog sa atong pamilya. Patay kita siyawa. Ana, nya dayon ang ikatulo nga buhaton matud pas mga apostoles nangita sila o sa ato matud pas atong ebanghelyo nagsigi sila pangandoy sa Ginoo. Nagbiyahe sila, lingi-lingi sila way Ginoo, sigigig sila pangita. Og tuod man sa ilang pangandoy nga ang Ginoo makuyog na gid nila ning abot yung Ginoo. Pangita yung Ginoo.
Kamong mga anak, kinsa may inyong gipangita, Ginoo o ginikanan? Mga anak ba? Ay mo pangita o sa inyong ginikanan? Pangita mo Ginoo. Kay usahay ng inyong ginikanan, yawanon kay nagnaw. Nya makapa-discourage pa na ninyo. Pangitag Ginoo. Nya unsaon man pagpangita o Ginoo? Ang Ginoo di ay mga igsuon, maglakaw ibabaw sa tubig. Ang tubig ba nga kusog kayong bawod nga ang ilang sakayan galisod na gani og padayon. Ang sakayan nga galisod pag lutaw ibabaw sa tubig, nga gidesign din na siya pag lutaw ibabaw sa tubig, usahay dili kapiog sa mga balon. Pero ang tinuod di ay nga Ginoo maglakaw ra na ibabaw sa mga problema o mga kasakit. Akong pasabot, pangita og tao nga dili maratol sa problema og mga kasakit. Kana mo'y duula. Nanglitan ron, asawa ka, nangabit imong bana. Pangita og kadtong asawa nga naa say banang purting hingabita. Nya relax ra kaayo. Kadto'y duula. Kay kadto ka muduol atong nakigbuwag sa bana, lahos sa kagkabuwag. Oh, panalitan, naasa kay bana sa ka, guol na kay kasi imong kinabuhi, kay ang imong asawa, way salig nimo, magsigigyaw-yaw nimo, pangitag bana nga gikulatas asawa, pero murag, relax ra kayo. Kadto mo iduula. Kay mautoy may mutambag. Ayog duol atong mo sympathize ko nimo na biyahe na pre oy daghan di ako kabatig naw na mo sawa. Wa di ka tibaw ka na si kuan. Plus minta to ba nga bag-o na byuda ba? Nga naman crush kay na nimo una. Og imo pa nang tiksan o day number. Ana. Ano ro malingaw ka sige pagtan-aw ni mo sawa kuyos pa kay istanan ana. Anaon mo na kabuang biya nimo, pailad ka nimo asawa. Ayaw duol anang klasihas mga tao. Kay wa man na mo lakaw ibabaw sa problema, ni sao man ni umog mo na sa problema. Wa ka buntog ba? O ikaw sad, nanay kuan, estudyante, bugo kay kastanan, sige lang kag kahagbong. Ay duol ato mga bright. Ma-pressured man ka. Duol dito sa mga bugo nga nilampos sa ilang pag-eskwela. Katubang mga bugo gid ba iladog yung bugo. Nya wa gyud mo surrender, nakalampos gyud katoy duola. Ana. Pobre kay kastanan, wa kay hapit ikagasto ganig plite. Nya gusto jud ka mo eskwela. Ayaw duol ato mga tawo nga naay kwarta. Nanglitan ron, estudyante ka babae, 16 anyos. Nya moduol ka atong tao nga negosyante aron ka mahimong scholar. Nya ikaw arang-arang kag naong. Muna, patay ka na. May pag-ari ka mo duol sa pare. Ay kumpiyansa. Ay kumpiyansa kay daghan kay nabiktima na. Ngita kag kwarta. Dito dool sa usasad ka babae nga portis ang pobrehas una nya nilampos og eskwela sa iyang pagpaningkamot nga tinarong kay mao ti motudlo ni musdan asa subay ana ha so pangitag Ginoo nya karon kay gamay man kay taghalin sa atong raffle ticket unsaon man nato pangita og buyer ana ha basig ang inyo sang pangitaon kadto sa mga arang-arang pagkabutang ayaw di kay na mo palit og raffle ticket pangita adtong mga secret mo na no ingnan Ginoo Lord asa man ko kakitag buyer sa ticket ani tag 200 naman tani among ticket o man ipalit ana amin ko na mo duola na skuan duola ay duol bang ka ana Lord nga imo man kung paduolon nga habal-habal driver man na mo palit ka nagticket ka nga lisod ka nagpamugas sa duola lang tanawa
Moingon din ang habal-habal driver, sige, kuha ko diag usa ka stabe. Kay ako na ipabaligya sa akong pasahero o kadang ako mga kaila dito. Ano? Di ba siya mo palit pero yang ipamaligya. Karimit pa siya nimo. Di ba? Usa pa ka stab yang palit. Suna kasi gisag dagan, pamaligya niya kada tao nga iya makitaan. Wa girimit. Nya kay wa man girimit, ikay accountable ato. Di mo ditong bayaran. Na siya. Ay napag-una-una ng kwarta, self-denial na lang. Mga igsoon, ang Dios di kita niya pasagdan mo na ayaw kabalaka, pero unaha gyud ang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug ang pagampo kanunay aron makaalagad sa tinuoray nga dili musangko sa away. Manindog ta. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa iyang gahom o grasya. Malaumon kitang muduol kaniya og moingon, ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan o Ginoo. Nga ang Espiritu Santo mugiya sa Santo Papa, si Papa Leo, ug sa mga kaobispuhan sa ilang pagdumala sa panon, ilabi na diha sa mga krisis nga gitubang sa simbahan karon, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan, O Ginoo. Nga ang Dios magbubo kanato sa naghingapin nga gasa sa pagtuo, aron maangko nato ang kadasig sa pagatubang sa mga suliran sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan, O Ginoo. Nga sila nga sa walay tumong, gianod-anod sa unuson nga dagat sa kinabuhi, makakaplag diha sa simbahan, ug sa malinawong pahulayanan, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan, O Ginoo. Nga dad-o nato ang kang Kristong kaluoy, ngadto sa mga masakiton, pinaagi sa atong pagkahimong agianan sa iyang mahigugmaong pagatiman, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan, O Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan, O Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan, O Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan, O Ginoo. Nga ang mga matuohong mihalina, makadangat sa langitnong pahulayanan dito sa presensya sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among kasiguruhan, O Ginoo. Dios among maluluyog mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga anha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug laglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon, apan
Maigsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga usa kagasa nga walay katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo og diha sa imong atubangan, nanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Dayton ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari,
mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Nakasala ka namo, kung dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa kumalan kamo magkapundo, naiusa sa pag-iuman, nagabuhat kamo sa akong isugo. Ug ako kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Danang akong kalinaw, ang binilong kong kasalanan, anak sama sa tanang katawan. Sa kumalan kamo magkapundo, naiusa sa pag-iuman, nagabuhat kamo sa akong isugo. Ug ako kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Mag-amin po kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo nga balaan, nangamuyo nga mapaubsanon, nga ang gisugo sa imong anak nga buhato namo aron paghandom kaniya, makatabang unta pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung panalipod. Nya mahitabo ra ni kung magsigig itag sangyaw sa pulong sa Dios o magsigig ampo. Dili magsigig pangwarta. Karon aron mawa inyong kwarta ipamalit ninyo og raffle tickets. No? So padayon tagpalit sa atong raffle tickets nga nagkantidad og tag 200 pesos hangtod pa ni sa July 25 ang atong pagpamaligya. Sa pagkakaron niabot nag 2,531 ka tickets ang atong nabaligya. Nya ang ato sad nga one stop challenge katong tag 20,000 nga 100 tickets niabot na sa 17 ka pledges nya nanay duhang narimit
50 na lang ang wapa marimit. So pakpakan na to ang namalit na to tickets. Nya unsaon to pagpalit? Una, ato yung ihatod din his simbahan ay lamisa dias gawas na sa opisina or nasa tayong mga agents, mga gitawag na to trusted persons nga mamaligya. Basta siguro alang gid ninyo na konektado na diri sa simbahan aron moabot yun ang inyong gipalit nga tickets moabot diri simbahan. Nya pwede sad na sa atong mga bank accounts kanina sa atong screen, nya pwede sa atong GCash, pwede sad sa atong kwarta padala. Kini lang sa mga ngan dinhi mo gamita og mga accounts. Nya i-message dayon mi sa asa ani nga mga tao nga naamoy gipadala unya para ni sa raffle tickets kaya ato dayong ipadala ninyo ang kopyas mga tickets through online. Salamat kayo ha. Unya kaning atong mass wedding padayon mo og imbitar nga moapil sa atong mass wedding karong July 18. Nya ang pagpakumpirma sad nasa tay pangonpirma ika July 17. Hala, iparegister na ng konpermahanan. 12 years old pataas. Nya atong kaning social media platforms, padayon na gini ninyong sunod kada adlaw. Kaning atong YouTube channel na Padresiano Ubod. View, like, share, subscribe every day. Doon na ni 290,000 ka-subscribers. Salamat sa nag-subscribe. Unya ang atong official nga Facebook page mausad ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, namunahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pasin